Espiritu Santo nga mao kanay mo change sa atong lawas, no? Kaya ang flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Wala nga importante gayud sa tao nga din dunay knowledge nga mao na yang giingon dito, awake to righteousness, kay some of them have no knowledge. Gani ang mga katawad sa Ginoo giingon na daan, my people are destroyed because lack of knowledge. Muna hisgutan nato kanang knowledge, kanang kahibalo ba? Kanang kahibalo unsay gisulti sa Ginoo, manay gingon. Labi na nga ang tao kuwang og kahibalo. So, therefore, mangita gyud tag kahibalo. Ay ang gusto sa Ginoo mahingpit gyud ta. Adin mahimo gyud tag takos pagbalik sa Ginoo aron kita mo'y angayan ba. Wala atong hisgutan ni kanang kulang sa kahibalo sa kabubuton sa Ginoo. Kanang will of God, importante ng will of God. Kana iyang gingon, not everyone that says unto me, Lord, Lord, shall inherit into the kingdom of heaven, but who does the will of my Father, ingon pa ni Jesus Christ. Dili tanan lang nagtawag Ginoo makasud sa gingharian sa langit, kundi dili kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa amahan. Kay bisan si Jesus Christ naghimo og kabubuton sa amahan tanan, wanang sadyang asya ilansang nasa cross. Niabot ang tagna, mo to hinungdan nagampo siya sa Getsemani, ang iyang gipangayo sa Ginoo, kung mahimo ipalabay lang ning kupa, kanang kupa sa kapait ba. Nihangyo gid siya, nga gani siya kabalo na gid siya sa kabubuton sa amahan. Ang last iya pag yung gipangayo nga kabubuton, kung mahimo lang. Moingon siya nga, Lord, kung pwede, aman kung pwede. Manang ningon na siya, not my will, but your will be done. Nanglang tanan mga atong pagpangalagad gibuhat sa Ginoo kanang kabubuton sa Ginoo. Dili nang ato-atoa lang. Magunsa man ang ato-atoa lang. Bisa pa magsulti tag Lord, Lord, Lord. Di gyapon ta kasuod sa gingharian sa langit. Kay mao nang giingon ni Jesus sa Matthew 7:21. Mana atong hisgutan ron ang kahibalo. Ay wala ba ta kahibalo kung kanusa mo balik ang Ginoo? Unsa matong naibawan? Ang Ginoo mo balik sama sa kawatan. Unya unsa may inyong buhaton? Nahibalo mo. O bitaw na nga di nagtunto sa pulong sa Ginoo aron mahibalo ta. Kay bisan niyang gipahibalo nga di siya mo balik sama sa kawatan. Kay bawo mo anang moabot ang kawatan? Nahinumdum ko sa mga gipang kawatan ba, bisan gani kami. Sabihan nga makawatan gani ka, pirtinan nimo ng istorya. Naanatanan nimo mga pangutana, kabalaka, wa pagyud ka nakuan usahay makabaton ka pag kasayang sa mga butang nagikuha nimo. Napoy nainumduman ako samtang kinigot sa tan-aw kag YouTube ba. Kaila amot nakakita ba mo ng Brusco Brother? Enjoy kaya na silang Brusco Brothers, no? Puyo sila sa ilang balay nga pirmerong balay gyud. Niabot ang panahon, nangatugid sila. Gisudlan sila kawatan. Niwagid sila kay balo. Purot ang tanang laptop nila ug ang ilang kwan. Mga kamera o kanang cellphone. Ang gibilin katong cellphone nga pangit. Nunya gipang-picturean pa yun ang naong nila, gibilin pagtan-aw ko. Brusco Brother iya pag yung naong. Muna ang ilaha, sige sila pagkamatan nila, sige sila istorya, nagwa na sila limutan. Muna nga makaingon sila, may gani, wala gipatay mo. May gani, muna, wala sila kamata. May gani, wala sila, paborito kaingon yung kubang, naratol yun sila. Nagi pagratol, kumawad ang yun ta, diba? Kung kawatan yun na, inunana po na ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan nga din. Munang mahibalo ta dapat. Muna nga importante na mahibalo gyud ta. O bisan inungdan nga atong unang panahon. Dili pa grace ang Ginoo. Wa sila pa ibaw kung kanusa mosulod si Moses, si Noah dito sa arka. Munang gamay ra nga luwas, walo lang kay wa man sila pa ibaw. Karon dalaygon ang Ginoo, mo nang giingon grasya ang Ginoo kay siya nagpahibalo
Ang problema lang kay ang tao di gusto og kahibalo. Mo bitaw nang niingon siya nga dili mi gusto kahibalo. Kinsa man ka nga diin kami mo agi anang mga kahibalo. Unsa may makuha na mo pangalagad nimo na may nagingon na gisulat man na. Labi na ganin nga Usaya kung nakit-an ba kanang John Jeremiah 6:16 sa kadiliyon kadi ilahang muto ba nga mo bitaw nang kinanglan obserba na to nga matud pa niya dito dati ka agi ka mo sa dating daan where the old path there is a good way dito sa dating daan naa dito ang maayong dalan ang imong kalag makapahulay mo na dito kapahulay imong kalag kung makaagi ka sa dating daan kay maayo tong dalan pero nasumpay dito nga amot dili siguro aware ang nagbasa na niingon siya dito pero dili mi maagi diha o di mi manlakaw ana gisumpay gyud kung basaw na ninyo wanang makaingon ko ang tao wala gid kay balo. Although nakadungog sa pulong sa Ginoo, magkon sa man ang pagdungog sa pulong sa Ginoo, naisulat man na ang pagkadungog sa pulong sa Ginoo gani usa ka butang ilahanan nga sa diya nga mawali na ang pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Wabot na ang katapusan. Ang pangutana diya kay palubaka nga nawali na. Siyempre, nawali na yun. No, dito na nakikita, naangat ay kitawag mo. Warning. Ingon pa rin Apostol Pablo sa Philippians ko to, Colossians chapter 1 verse 27 and 28 man to. Whom I preach is a warning, whom I teach is a warning. Ang iya daw pagwali, warning na. Ang iya pagtudlo, warning na. Muna nga kita ginawarningan yun ka. Nga din ang Ginoo apit na mubalik. Muna ako mingon ninyo, ang Ginoo apit na mubalik. Basig mingon, mulampas pa ang December. Wata ka ba o pagka January, doon na yung manghitabo. Kamu naibaw ba mo nga naglino? Tumiyaging adlaw, ito may naibaw diri. May pamuno kay kabalo ako hagod ko kay balo. Nakatuog na mangguguha na. Pasalamat kung dako ako kay balo. Kaya nga naman, wala ko nabati ang naadlo. Para ni Jesus Christ, itong unang panahon nga, kauban niya ang mga 12 disciples sa diyan nga nagtataw siya, nagsakay silang barko dito sa dagat ganin. Niabot ang bagyo sa tunga sa tubig. Si Jesus Christ natuog lang. Unya mga 12 disciples, sisagnaan na si Jesus Christ sa ilahang sakyanan, nabati gid nilang kaadlok. Matong ilang gipukaw si Jesus Christ, sa diyan nakamata si Jesus Christ, ilang gipahulong ang kalinaw. O ang gipahulong niya ang bagyo. Niya nilinaw ang bagyo. Mo na dalay ko ng Ginoo kun dili ta maayra pud wa ko kamata. Eh binu sa tinuod lang pag maglinog, madlog man gyud ta, di ba? Kinsa may di madlog kung maglinog di. Kinsa man gyud. Wala pasalamat ko kay naay Ginoo nganong mahadlok mo kung bahalag mulinog kay promise na niya sa kuha. Promise na sa pulong sa Ginoo. Muna kung gituhuan, walay mahimo ang dautan sa usa ka tawo o diya sa anak sa Ginoo. Wala importante doon natin knowledge. Ang Hosea chapter 4 verse 6, di ginato ni kalimtan, bisan ang tao sa Dios. My people are destroyed because lack of knowledge. Anong lack of knowledge? Because they reject knowledge. Ila mang gi-reject ang knowledge. Ang pulong sa Ginoo kining tibuok old and new. Wala day ingon nga mga pulong diri nga walay bot pasabot. Bisan pa ang ang kama, no? Anang kama diha, naanay bot pasabot nganong gikamana, nganong gitulpukan na. Naagi na bot pasabot sa ato pa mahitabo gyud ang tanan. Mahitabo gyud. Mo nang yung langit ug ang yuta mahanaw pero ang pulong niya dili mahanaw kay kanang mahitabo gyud na. Mo nang magbantay ta kay matud pa ni Solomon. The word of the Lord is proven. Proven pa kaniadto. Mo ninungdan si Jesus Christ. Giingon dito sa Hebrew, panultiyon nila, the same yesterday, today, and forever. Kung unsay naisulat atong unang panahon, o sa nakaron, o sa umalabot, mo bitaw na nakita magtan-aw lang ta po kanunay pulong sa Ginoo. Pasalamat ta kay ang Ginoo nagahatag kanatong kahibalo.
Kaysa uban di giniyatag ng kahibalo. Mamita to kung gingon ninyo atong yaging Domingo, kang kitsa man niya giyatag ang kahibalo. Wala ang dalay ko ng Ginoo nga ako mingon ninyo giyatag sa ato ang kahibalo. Na ang kahibalo bisag duha lang ka og tutulo nag-gather together in the name of Jesus Christ. Matod pa niya, He is in the midst of them. Naa daw siya sa daliwala nato. Moabot maging panahon nga duha kung tutulong mag-isgot. Gani, moabot maging panahon nga wa naging pag-isgot. Kaya nga naman, ang Amos nagsulti yun, there will be a famine. Kagutmanan, dili sa ilimnon o kalanong kundi sa pagpaminaw sa pulo sa Ginoo. Mao gina importante kayo nga ato ang tanawon. Mao bitaw na si Jesus niingon, kinsa katong gigutom o gihaw dumungol ko mo kanako kay paga busgon ko kamo. Kay ang mukaon sa tinapay dili na pagagutmon apan ug ang huinom sa tubig dili na pagauhawon. Mo na nga kita adto na pay time nga din. Mo ni ato pag-anidli. Mo ni ang pagpangaon sa pulong sa Ginoo. Labi na kung na-convince gyud ta ini. Sige ngo ni Pablo sa Roma chapter 14 verse 6. Sa 5 and 6, kinsa katong na-convince nining adlaw ni nga lahi sa ubang adlaw mao tong tinuod nagpasalamat og nagkaon diha sa Ginoo. Mo nang tao nga di nagpasalamat siya sa iyang kinabuhi nga Ginoo. Mo na naggiya niya. Kay niani siya dinhi, mo na nagpasalamat dili nang mga nag-celebrar dito pagpasalamat sa mga anniversary, sa mga birthday, sa mga okasyon dito nga mingon sila nga para sa Ginoo. Pero sa tinuod lang, una kay nalit, ang tinuod nagpasalamat, mao tong gingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Kung ito nang ningon si David, I will enter his gate with thanksgiving in my heart. Asa man ang gate? Kanang simbahan, portahan sa simbahan nga nanulod ta diri pagpasalamat tungod kay ang Ginoo maayo sulod sa unong kaadlaw nato. Maraming tayo nga ito pasalamatan kung kita kailas sa Ginoo. Wala ang mga tao niya itong unang panahon, mga laglag, unang laglag, kulang manggod sa kaybalo. Lack of knowledge of His will. Yung pa na Apostol Pablo. Nga matod pa niya, because they reject knowledge, gibaliwala lang nilang kaybalo. Ang Colossians chapter 1 verse 9 and 10, ingat pa niya sa Colossians, for this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to desire that ye might be filled with the knowledge of His will, in all wisdom and spiritual understanding. Verse 10, that ye might walk worthy of the Lord, unto all pleasing, being fruitful in every good works, and increasing in the knowledge of God. Mo na giingon ni Apostol Pablo. Mo na hinungdan sukad nga diin siya nakadungog daw sa mga taga-Kulosas. Nangalagad sa Ginoo magod. Wala siya ni undang pag-ampo sa mga taga-Kulosas nga iyang desire gayod, no? Not cease to pray for you and to desire good ni Apostol Pablo sa taga-Kulosas, that ye might be filled, nga kamo mapuno daw with the knowledge of His will. Mapuno ka sa kaibalo sa kabubuton sa Dios. That ye might walk worthy in the Lord at all pleasing. Ngaro maglakaw ta diha, takos sa pagpahimaya o pagpahimuot sa Ginoo kanang niani ta dinhi naglakaw ta bilang Kristohano nga mahimuot yun ang Ginoo. And being fruitful, kanang muswag yun ka ba? Mutubo ba ka? Mabuhutan yun ka ba? Dili lang nga pariya ragyapon na tunguna, pariya bisulay nawala. May ang gingon, worthy of the Lord, at all pleasing, being fruitful in every good work. Kanang good work ba nga, kanunay ni mong gibuhat. Ug matod pa niya, and increasing in the knowledge of God, nga ang imuhang kaybalo nagkadako hangtod ma-perfect. Nang nga mabuta mag-perfect.
Kinahanglan ta ma-complete, di pwede, dili ma-complete. Kung sa gingon sa James chapter 2 verse 10, kung natuman nimo ang tanan niya, nakalapas kag isa, ang tawag ano sa Ginoo malinapason ka. Ayaw na ko ingna maluwas ka. Kung naa kay nalapas isa, mo bitaw nang nag-search ta, aron mahingpit ug makumpleto ka. Nakuha ta kabaw sa knowledge of His will. Mo bitaw na nagtuon ta. Ang Ephesians chapter 3 verse 19, and to know the love of Christ, kung may baw ka sa gugma ni Kristo, which passeth knowledge, that ye might be filled with all fullness of God. Muagi yun og kahibalo. Kanang gugma sa Ginoo sa katao or ni Kristo sa imuha, kinahanglan mo ni kag knowledge. Wingon lang ka nga na gugmang Ginoo nimo, na gugmang si Kristo sa imo, wag gani kag kahibalo. Nga matter pa niya, that ye might be filled with all the fullness of God. Aron mapuno ka sa kinatibuk-an sa Ginoo, kanang but pasabot nga nahimo gyud kang tinuod anak sa Ginoo ba, fullness of God. In His fullness. Kay kung dili ta masigurado nga tiiya kita sa Ginoo, manang giingon nga walay gugma sa Ginoo. Labi na kung di ta gusto aning knowledge, ang gugma sa ni Kristo daw kinahanglan jud mo agi og knowledge. Mo nang importante ang knowledge. Kabaw naman mo sa knowledge. Nga mo na hinungdan to be filled in the fullness of God. Kanang mapuno kita sa fullness sa Ginoo, kanang unsa gyud gusto sa Ginoo ba? Mo na ang knowledge diya kang Kristo. Mo na ang Ginoo si Kristo na higugma sa mga tao. Kinahanglan mo na iyang hinungdan nga gitudloan niyang tao. Gitudloan niya nga mo nang giingon sa Matthew chapter, so kung gingon nga, come unto me, all ye that labor and heavy laden, and I will give you rest. Learn unto me. Muna yung gingon, pagtuon mo na ako. Muna yung gingon, magtuon yun niya, kaya nga naman, mutudlog yun siya. Kaya ang gugma ni Kristo, muagig yung kahibalo. Kaya dili nang gingon, nga napansan si Kristo, kaya nga naman, ay gugma ang Ginoo sa kalibutan, giyatan niya buktong anak. Mao na dito. Mo nang gingon nga ang imong pagtuo, mao ra to. Wa na lang kay buhatan, buhaton. Mo na inungdan nga diin. Patay ang pagtuo, maway binuhatan kay nga naman wa makabalo. Mo bitaw na usa ka butang kanang gitawag tuyo ni Kristo diri. Mapuno gyud sa fullness sa Ginoo, kanang ang gusto gyud sa Ginoo ba nga ikaw gyud mahimong tinuod. Mahimo kang worthy. Mahimo kang isay tawag ana perfect or complete. Wala yang gingon holy. Wala gingon nga diya ka sa tubangan ni Jesus Christ kay hinuon kanya yung hingpit. Gingon nila nga wala may taong perfect kay wala ka nagbasa. Wala di ka kabalo nga mahimo kang perfect diay kung magtuon ka sa pulong sa Ginoo, mahimo gyud kang perfect. Kung bitan ningon ang Hebrews, let us go on into perfection. Pinanglan mo ato ta sa pagkahimpit kay kundili o manang gingon dili tatakos. Wala ang failed, ang meaning sa failed to put into as much as can be held or convenient. Kanang convenient gyud nga ikaw gayud. Matod pa sa dictionary failed, to supply with all full complement. Kanang yun ang tanang mga pahibaw sa imo, mapuno jud ka. Para giingon dito ikatulo, to occupy the whole. Kinahanglan maakuparan jud ang imo. Kanang matuman jud nimo tanan ba? Mo nang giingon dito sa occupy, ang meaning sa occupy kay si Jesus Christ nag-ingon man God, occupy till I come. Kinahanglan nimo nang sanang hulipan jud, kanang buhaton jud nimo tanan. Una ko moabot. Matod pa sa dictionary kinang occupy, to take up a place or extend in space, to take or fill and extend in time, to take or hold position or control. Mo nay occupy.
Kinahanglan makaposisyon ka o makakontrol ka sa mga kagalingon ato pagbalik sa Ginoo pabilin ka. Kaya nga naman, ang atong kaaway lagi is like a roaring lion. Nangita nagtukbo nun, bisa pag isa na lang ka minuto. Sulayon pag yung kaniya, tistingan pag yung kaniya. Munang gingon nga, kinahanglan yun, i-occupy na to. Philippians chapter 2 verse 30, ingon pa ni Apostol Pablo, because for the work of Christ, He was nigh unto death, not regarding His life to supply your lack of service. Muna yung gingon, muna inungdan ang buhat ni Kristo Jesus, nga di nag-ungaw na siya sa kamatayon, wa siya hunahuna sa iyang kinabuhi, aron lang yun masuplayan ang atong kulang yun pag-alagad. Kulang yun sa pag-alagad ang tao. Apostol Pablo mismo nagingon, kulang yun. Nga, narabay laing kulong ini nga napay mingon nga kulang na inyong pagpangalagad. Muna na yung gingon, si Apostol Pablo is the last apostle na naagit sa Biblia. Niya siya ang last nga maghalad sa iyang kaugalingon karon mamatay. Kung si Kristo napakamatay, si Apostol Pablo giingon yun, the last nga siya mamatay para sa atua nga isulti lang yun ang tinuod. So therefore, laktod pagkasulti, although si Jesus Christ siya ang naglukat sa atong kinabuhi, siya nagpakamatay, aron din na kita mamatay. Kaya yung saon taman, gusto man yun mamatay, appointed man daw, muna yung gingon. Si Apostol Pablo ni usab pagyud nga ang gibuhat ni Kristo nga diin nag-ungaw siya sa kamatayon nga wa siya nag-regard sa iyang kinabuhi aron lang musuplayan jud na ang atong lack of service. Wala si Kristo ni ani din niya aron dugangan pag yun ang service kaya ang mga serbisyo sa mga Hudiyo sa mga tao niya kulang. Lack of knowledge mo na nangalaglag sila kay kulang mo na ato pautan mo Lord usa magig kulang namo. Kay bisan ako nag-pray ko kanunay sa Ginoo sa may kulang na mo Ginoo. Wanang pag-search nako do na gitay akong kulang. Kanang mo about kanang will of God, no? Wala yang gingon dinhi sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 11 and 12. And that ye study to be quiet and to do your own business and to work with your own hands as we commanded you. Munang gingon iyahay na nanta nga matod pa ni Apostol Pablo. Pagtuon mo paghilom sa inyong kagalingon. Do your own business. Buhatan na lang inyong mga business ya. And to work. Ya, buhatan na with your own hands sa inyong mga kamot lang. As we commanded you. Ingon nga akong sugo na ninyo. Ingon pa ni Apostol Pablo. Munang gingon watay pakialamay ron. Naging ayaw mo pakialam sa uban, panikamuti ng imong kaugalingong kaluwasan, buhatan na ng imong gibuhat diya. Basta ang importante nga i-occupy daw na, inanglan nga maabsent ta sa pagbalik sa Ginoo, nagabuhat lang gyapon ta kay ngano man ninyo man siya occupy. Namatod pa niya sa verse 12 sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 10, that ye may walk honestly toward them that are without, and that we may have lack of nothing. Tanawa? Ano daw nga kita daw kuno mag sa tuyang gingon. Do your own business. Work with your own hands as we commanded. Namatod pa sa verse 12, sa 11 manigingon ni Apostol Pablo, aron daw kita maglakaw nga matinud-anon honestly toward or without, ngadto kanila nga wala, without. Kinsa man ang mga without? Kung atong basahon yun ning tibok kalibutan, katong giingnan niya nga mga without knowledge ba kanang wa kay balo, manang yun, do your own business, work with your hands as we commanded you kay nga naman. Matod pa niya that you walk honestly toward them that are without. Katong mga are without na mga tao na huwag gipahibalo. Tinuod yun na yung gingon din sa Ginoo.
aron that ye may have lack of nothing. Aron wa kay makulang. Ayan na mo pagpakialaman na, dahil bisip kung sa panag sila diya, ikaw, manang gingon your own salvation with fear and trembling. Muna ako, naningkamot ko sa kong kagaling kong kaluwasan, manang gingon, dili na kong mawali, aron mawaluwas pa sila. Ni ay ko isimba nga dihatag sa Ginoo dili ra ko mohatag og pulong sa Ginoo. Kung kinsa tong gipadala sa Ginoo diri nga nakita og pulong sa Ginoo, nga iya sa Ginoo nga matod pa ni Jesus Christ ang gihatag sa akong amahan, dili gid na sila mawala. Mao ni kining pulong, mao ni si Jesus Christ kung kita musubay ini adi kita mawala. Mo na yang gingon, are without that ye may walk honestly. Unsa tong baton? Mind your own business. Parang sama na lang ipangbuhat, kung mali man ako sa ilang pagkakristuano, pasagilan na sila. Basta kita natay gibuhat, natay business, mag-work lang ta sa atong mga kamot, nga gikuman na aron makalakaw ta nga matinud-anon ngadto kanila nga wala knowledge about the will of God, that we may matod pa niya have lack of nothing, aron wa gyud moy makulang gayud kay ang mga tao mangud kulang. Manang diris kalibutan unsa gani atong panultihon diri. Honesty is the best policy. Naba pa sa Ginoo diha. Ang tinuod gyud ng polisiya gyud sa Ginoo kanang pagkamatinud-anon. Wa tayo nung dan sa Colossians chapter 4 verse 5. Nga matod pa ni Apostol Pablo sa taga Colosas, walk in wisdom toward them that are without. Redeem the time. Ikaduhang gingon ni Apostol Pablo. Paglakaw kamo diya sa kahibalo o sa knowledge o sa about wisdom sa nakatunan ninyo. Sumala diya kanila nga o uban diya kanila nga wala, are without. Wa matod pa niya redeem the time, pay muslim ninyong panahon. Kaya ang panahon mo nang gingon nagkalisod na, mo na ni tanan karon. Muna ko isulti ninyo sa pagsugod pa sa naay ni Santo kamuta ko una ambot kung tinuod og diling ni bata ni Santo plus ako na una. Ngagikan tong pagsugod sa to sa kabalo na kayong kulod kung di man ka mubalik karon mga panahon na ron. Basta kung mangandam lang ko moto ni Santo sa una nga kutob lang siguro sa 3.5 years na ang last tribulation gikan atong pandemic lisod naman gyud ta karon. Munang gingon, bantayan na nato, importante nga worth it ta, di ba? Maglakaw ta honesty sa Ginoo. Nga matod pa niya, walk in wisdom toward them that are without, katong mga tao nga wala, sila kay balo ba? Without. Pawitan ang gingon niya sa Mark chapter 4, ingon pa ni Jesus Christ, verse 34, without parable is speaking unto them. When they were alone, He expounded all things. Kini ako lang ning gikuha atong unang panahon sa Marcos iyang gisulti dito. Nagiingnan niya nga ang Ginoo si Kristo Jesus daw nagwalin siya og mga parables. Kanila nga without or sa mga disciples. Pero sa diya nga naginusara na daw sila mga disciples lang. Wanang gingon iyang gi-expound ang parables. Pero katong mga without, parables lang to nila. Pananglitan lang tanan. Pariani karon nga pananglitan ra maning simba. Munini ba? Munini kinanglan mo ta simbahan kay kita iya si Ginoo. Mo nang yung pananglitan lang nga basta ang importante makasimba ka, bahalag mamatay ka basta nakasimba ka. Murag gihimo lang nilang pananglitan ang usa ka sugo sa Ginoo. Tinuod na parables man na sa ilahat tanan. Nga katong mga Hudyo nga nangalagad sa Ginoo, parables na ilaha. Diha si Kristo iyang gi-expound tanan sa diya nga nagsulo na daw, nag-alon na daw sila gi-expound niya ang tanan butang ngadto sa 12 disciples. Mo na yang gingon diri sa Mark chapter 4 verse 11 and 12. And he said unto them, unto you it is given to know the mystery of the kingdom of God. But unto them that are without, all these things are done in parable. Tanawa. Nga matod pa ni Jesus Christ, nag-ingon siya
para kaninyo akong ihatag ang kaibalo sa misteryoso nga kingdom sa Ginoo. Ug alang kanila nga wala, sinita ng butang ilang buhaton nga parables lang. Pananglitan lang ng simba. Basig moingon ka kay nagsimba ka, muabot na kaglangit. Basig kay nagsimba ka, ang imong pagtuo, luwason gyud ka sa Ginoo. Manang gingon mga pananglitan, mga parables. Muna bitaw ng tanang ng tao gyud di na makalimot. Labi na kining karong December, no? Di ba naay gitawag og sa kining simbang gabi? No, pananglitan lang na sa ilaha pero di gani na sila maninood, ugwa na sila kay balo. Hantod na lang pananglitan nga ilang pagtuo nga ang Ginoo mo balik. Manang gingon bitaw sama sa kawatan, mamili ginagkawaton. O pratong Brusco Brothers, gibilin ang cellphone. Ang kinsa tong cellphone nga nakalimot ko atong tagiya tong cellphone nga pangit pagod yung cellphone, gi kuha yung cellphone gipicturean lang daw yan naong. Kay kung nakamata daw sila unyag nato yung mga armas, mga matay gid mo nang ang Ginoo mo balik gayon. Mo na nga pag human nato nila gikawatan sila, tawag din sila pulis, di kay inspection dayon tanan. Nahadlok na sila, nakwaraton na sila, mo tong nibalhin na sila sa lain na pong balay. Kaya nga naman, nabati naman nilang kakuyaw, basig balikon. Mo bito na kung pagbalik sa Ginoo, wanang kanta gingon, there's no time to change your mind. Wala na yung panahon nga, ilisan pa na yung hunahuna. Mingo pa ka nga mag-usap ko, sugod na ng paggingon sa Ginoo nga di, ilisan na niya itong lawas nga di madunot. Kung di ka mailisan sa tinuod lang, sugod na ang imo hangway kalinaw. Mo manigingon sa Bible. Kaya nga naman, ang pagbalik manggod sa Ginoo is gloominess. Trouble ba? Matod pa ni Propeta Joel. Nga mo na iyang gingon, the day of the Lord is gloominess, darkness. So mo nang iyang gingon dito, vengeance. Panimalos na na. Mo na lang gingon, adlaw sa Ginoo. Nya kung maabot na ng adlaw sa Ginoo, kay siyempre, ang hingpit nga panahon, ato man nang gipaabot, mo nang gingon ni Apostol Pablo, sa diya moabot ng hingpit, ang dili hingpit mawala na, mo bitaw nang nianita din aron kay dili manggod mangilis. Dili ta ilisan ba? Mo nang ingon, ayaw ko inang nga alas 12 mangilis sa Ginoo. Ang makakaplag ang sayo, mo nang gingon. Kung pangitaon daw nimo ang Ginoo sa sayo, makakaplag ka. Kung dili sayo, amot lang, basta ningon siya sayo ra. Mo na iyang gingon dinhi. Ang mystery of the kingdom of God, but unto them that are without, all these things are done in parables. Verse 12, nga, maingon sila, that seeing, they may see, and not perceive, and hearing, they may hear, and not understand, lest at any time they should be converted, and their sin should be forgiven. Oh, kani ako gibasa ni, yung kuyawa po di mo Ginoo. Makaingon yun ta. Nga naman para sa ilang mga without is done in parable. Nga matod pa nila, sila nakakita o dili sila makasabot. O kanang dili nila mabati ba? Dili nila ma-perceive. Seeing, di may see. Nananaw sila nga ilang nakita pero dili nila ma-subtan, perceive or kanang makuha gid nila ba kung unsay buot pasabot. Kanang gingon nga wa gid sila hibalo ba. Although maminaw lang sila nga mauna pero baliwala lang ba paggawas, wala lang mauna ni. Aslong nga di nga naminaw, aslong nga di nga ni adto dito. Matod pa niya, an hearing, di mi hear. O pagpaminaw, naminaw sila, pero dili gina sila kasabot and not understand. Matod pa niya, lest at any time they should be converted and their sin should be forgiven. Nga, base unya na din sila ma-convert manggod. Muna hinungdan ang Ginoo nagkuan sa mga Israel, sa mga Hudiyo, nga doon na sila pagpananaw, pandi sila kakita. Nakakita sila, dili sila kabaton. Ug matod pa niya, naminaw sila, kay ginaay pagpaminaw, pero dili sila kasabot. Aron, or base unya na sila, ma-convert unya, kung pasabton daw sila sa Ginoo. Sila, kung pasabton sila sa Ginoo,
ma-convert sila, mangayo sila pasaylo, pasaylo na ko sila. Kuyaw kayo, matod pa niya yung gingon. Be converted and their sin should be forgiven. Nga namang gingon ana sa Ginoo, because kay naa mangguta. Kay kung dili niya i-blind ang mga Israelite, mga Hudiyo, awat ay labot. Sila lang. Sila lay luwason. Mabita tong nga giingnan sila para kanila parables na. Para kanila, bisan sila nagtanaw pero di na sila kakita. Bisan sila naminaw pero dili na sila kasabot. Kay base niya makakita sila, makasabot sila. Mangayo sila pasaylo kay na-convert sila. Pasayloon sa Ginoo kay ang Ginoo pasayloon man. Pero kay gituyon niya giblind sila aron kita nga matuman to nga gireject nila ang knowledge. Aron kita ma-reconcile ba. Mo bitan ang gingon ni Apostol Pablo, for where there is no rejection, there is no reconciliation. Kung walay pag-reject nila, wala gyud reconciliation sa mga tao nga dili iya sa Ginoo. Kay kita dili man tayo sa Ginoo. Ang people sa Ginoo mga Jewish lang. Ang meaning gani sa Hudiyo is the chosen people. Mo na yung meaning sa Hudiyo, Jewish, sa Gentiles, the sinners, mga makasasala na, wala na labot sa kaluwasan. Wala nagiingon sa Ginoo nga sila mga naay Diyos. Wala ningon sa Apostol Pablo, remember once you are a Gentiles. Ano man, ang mga Gentiles, there is no hope, there is no Christ, there is no God. Wala ang Gentiles. Pero karon nga na naman tayo Diyos, yung Apostol Pablo, atong Diyos, mo nang Diyos nila, because gireject nila ang nilang Diyos. Mo na nga kita, gireconcile ta niya. Muna nga din, sila gitawag og mga without knowledge, wala sila pahibaw sa knowledge ba. Muna nga si Jesus Christ, nagsulti mag-knowledge, muna nga pahibalo niya kang Apostol Pablo, niya sa Apostol Pablo, atong ministro sa mga Gentiles, muna ang iyahang disbutan kanunay nga mapuno kita sa knowledge niya, kang Kristo Jesus. Muna ka na, mystery man na, namatod pa niya din sa Roma chapter 4 verse 7 and 8, saying, blessed are they whose iniquity are forgiven and those sins are covered. Manang gingon, bulahan daw kuno. Nagingon sa Roma chapter 4 verse 7, bulahan daw ang mga tao nga ang iyang mga daotan gipasaylo ug ang mga sala nila gitabunan o bulahan to kung kinsa man tong gitabunan o gipasaylo mo nang mga bulahan to sila wala nga ang atong pangutana ron o ikaw ba mangutana ka sa Ginoo Lord imo bang gikubiran ang akong sala imo ba kung gipasaylo mo tong mga bulahan to kung gipasaylo mo bitan ang kinahanglan may bawta kung kita ba gyud ang gipasaylo sa Ginoo ug ang atong sala mo ba tong gipakamatyan ni Kristo Jesus dito sa krus kay although tibuok kalibutan pero wa siya nagsulti nga ikaw pero kung mabasahan nimo diyan nimo mahibaw-an nga ang mga tao nga gipasaylo niya mga bulahan to wala kung gusto ka mahimong bulahan mo nang giingon pangayo agyud sa Ginoo nga unta ang imong sala iyahang gikubiran ug ang ato ang mga daotang buhat mo nang iyang giingon gipasaylo na namatod pa niya sa verse 8 blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Bulahan daw ang usa ka tawo diha sa Ginoo nga ang iya kuno sala wa gibutang niya. Nga ang sa diha nga gipasaylo na siya, wala na gibutang sa imong sala. Ang buot pasabot mo nang hinungdan nga ikaw na imong Kristiyano, hindi na ka magpakasala. Ato mga tawo mga bulahan nga din ang mga sala o ang sala wala na niya buhat ha. Labi na nga ang nabautismuhan daw kuno gilubong na sa dito sa tubig, uban kang Kristo na banhaw, dapat dili na magpakasala. Muna mga tao, wa na nagpakasala, bulahan to. Muna isang gingon na diya, blessed is that man, who is the man, to whom the Lord will not impute sin. Nga wa gibutang ang sala sa iyaha. Kaya ang Ginoo ra may nagbutang og sala. Mabitaw na nga sila gani, giblind lang. Namatay pa niya diri kining impute ha. To lead
responsibility or blame. Bulahan katong wala gihatagan og responsibility sa pagkakasala niya o nakasala siya. Munang gingon nga ang mga sala niya kanunay ginaya pangayuan niya pasaylo. Muna kung mangayo mo pasaylo although makasalamat ka, munang gingon ni John, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Muna nga ang gusto din sa Ginoo mangayo kita kanunay og sala. Na unsa man nato pagpangayo og sala, ang tinuod na ngayon pasaylo sa sala daw kuno ko imong basahon kanang nagrepent, ayaw na usban ng sala. Kay kung tinuod daw ka na ngayon pasaylo sa sala, ayaw na usba kay gipasaylo naman ka. Kung magsige pa kag sala amo nang gingon sa ato pa wa pa kag gipasaylo sa Ginoo. Atong pagpalansan sa cross, gibayran na niya ang atong sala. So dapat dili na ta magpakasala kay ang bayad sa sala kamatayon. Si Kristo mo ay nagbayad sa atong sala, di namatay siya. Wala nang iyang gingon, for the wages of sin is death. Wala ang tanang tao, siguro kung nangamatay, nga naman, tubangan sa Ginoo nakasala, kaya di man sila mutuwa ng dili mamatay. Wala iyang bulahan nga gingon nga din siya, nga ang Ginoo daw kuno wala nagbutang kung sala. Mao nang gingon niya kanang impute to credit as ascribe to a person or a cause. Wala gi-credit sa imuha. Kana imong sala, wa gi-credit na sa imuha kanang gingon nga gisulat ba nga ikaw makasasala gyud ka, ikaw nakasala gyud ka, ikaw kanunay gyud ka. Mao bitaw na ang tinuod Kristohanon. Kanunay mga ipasaylo sa Ginoo. Dito pa lang daan kasi unong kaadlaw makasaman kita mo nang pangayo pasaylo dito unang kamuan ni diri. Mo nang gingon kinanglan musugi bita. Mo na labaw sa tanan pangayo nga matod pa ni Jehova, Lord sulti ko kung unsay dili nimo gusto. Aron dili na nako buhaton nya wa mo na ngayo sa kabalo na mo gisultihan na sa Ginoo nga ayaw gyud mo pagbuhat ana buhaton lang gyapon kay wa man mo nangutana karon nakadungog na gyud mo matod pa niya dito na kinahanglan gayud nga dili na nato na buhaton kay nakadungog naman. Mo na ang gingon ni David sa Psalms 32 1 and 2 ha. Sa verse 1, blessed is he who has transgression is forgiven, whose sin is covered. Verse 2, blessed is the man unto whom the Lord imputeth not iniquity, and his whose spirit there is no guilt. Tanawa, bulahan daw ang usa ka tawo nga ang iyang paglapas, di pasaylo ang iyang mga sala, gitabunan. Bulahan daw ang tao nga din ang Ginoo wala nagbutang kaniya og dautan. Og ang espiritu nga matod pa niya no guilt. O kanang walay limbong ba, walay ikasaway. Walay kanang imong pagbati dili masaway. O bitaw nang kinahanglan mahimot ang Kristohano nga di masaway og tao. Mga buhata lang yun ang mga sugo sa Ginoo kay mahimot ang bulahan daw kuno kanang labi na kana atong transgression at forgiven kanang butang nga din nagsimba ta nga din abi nimo ang sin is the transgression of law. Ang atong sala kanang pagsimba nato nga dili mao mo ni sala dili na mga bisyo dito pero labaw pa sa tanan nga din kung magsimba man lang ka unya na kay bisyo labaw pa nga din transgression din na nga atong una-unaon kanang pag-ani nato ang atong pag-alagad ug ang pagsimba sa Ginoo dili gani na mao ang gisugo sa Ginoo sala gyud na labi na kanang tanang butang nga without faith is sin. Kung magbuhat man lang kag mga pagsimba pagday pagampo nya wa kay pagtuo sala gani na iyang giingon mo bitaw na iyang giingon diri bulan daw ang tao nga wala gibutang ang Ginoo ra gyapon nagbutang ana mo na mangayot ta kanunay sa Ginoo nga din Lord ayaw gyud ko ituklod. Mo bitaw nang ang prayer ni David na sa iyang gingon sa Psalms chapter 50. Cast me not away from thy presence, O Lord. And take not the Holy Spirit from me. Ayaw ginakuhaan ng Espiritu nga naa na nako nga naibati na ko ining pulong ani nya mawala pag yun. Mo na nga karon imong gibati karon ang pulong sa Ginoo paggawas nimo nawala pag yun. Mo na kung wato gani kasi inyong balay pagampo gyud Lord ayaw gyud ni kuhaan pagbati nato sa inyo. Kanang pagbati is pagpangandam, kanang pagbati nga ang ginuhapit na mo balik. Espiritu man na.
Dili na pwede ang mga tao nga wa nagunahuna-ana. Kaya tinuod nga mga iya sa Ginoo gigayra na sa espiritu nga ang iya giunahuna nga ang iyang agalon mubalik na. Mo na kung ikaw iya sa Ginoo, ang inyong hunahuna o inyong pagbati mubalik na gid ang Ginoo. Abot na kung tinuod ba na nga sa inyo ang kabahin mubalik na ba ang Ginoo? Mo na ko gingon sa inyo nga din hunahuna gyud. Walang gingon pagtuon mo paghilog. Mind your own business. Nga mao na iyang gisulog yun. Buhata lang na inyo ang mga buhat sa inyong mga kamot. Nga matod pa niya din sila, they are not converted or forgiven. Ang mga Israelites. Wala gi-cover. Wala sila na-convert madani. Nga matod pa niya kanang convert to change from one form or function. Wagit sila na change. Maulang yapon na Moses lang yapon, Moses law lang yapon nila. Nga kita, under lang yapon ta sa balaod, nga wa tay pagto, nga matod pa niya, ang na-under sa balaod is tinunglo na nadaan. Kung ikaw nagsimba lang, kay maunay gisugo sa Bible, nga wa, di mo na to, ya. Under lang yapon ka sa tunglo. Muna nga kinahanglan, nga kanang mga pulong, nga di nahibawan mo, nga gisugo man na, tuhui na. Kaya ang atong bulaton is pagtuungan. Pilion pa nato ng mga tutuan. Under ta sa law. Wala kani atong pagsimba, dili ni gumikan. Nga kani ang atong nabasahan. Kung dili gumikan ni, sadya nga atong nadunggan, atong gituan. Mo nang ging faith cometh by hearing by the words of God. Kunya kanang faith, baraba nato, maura man ay maka-overcome. Yung saon na lang nato. Parehaan ni ron, kinsa may makalahutay. So, walay mga adlaw, kung walay mga pulong sa Ginoo mo comfort na to, nga mo na itong barugan o saligan. E mo man na ito ang suga. Wanang gingon ako, wala ko na balaka, bisa pag unsa may tabo, bisa pag anus ana o unsa ba naman, marapture ma, walay rapture. Ang importante nga ako, nagpaabot ko sa Ginoo sa adlaw nga, mangilis gud siya in the twinkling of an eye. O nang niyani ko di kay diri, mangkod mangilis, huwag ito nang yung pabili ka mo diya sa Jerusalem, kay akong ibubo ang espiritu diya kaninyo kanang final spirit ba nga kanang in part nga mawala na ng in part kay kita nagwali lang ta in part abot yun na ang hingpit nga dili na ta musimba, dili na ta magwali, dili na ta kundi ang Ginoo na bahala sa to ang kinabuhi nga siya na mo care sama tong pag-care niya sa mga tao. Una kang Adan kang iba dito sa paradise, ikadua katong pag-care niya dito sa wilderness. Ikatulo, kanang iyang iker ang tao diya sa kingdom of God. Kanang gitawag og kanang kingdom of God. Mystery na. Dili na ma-explicar og tao. Wala yang gingon din sa Acts chapter 3, verse 19 ng Apostol Pablo. Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Mo bitaw na nga kinahanglan mag-usab ta. Unya kanang mag-convert gyud ta ba gikan sa atong sala. Nga ato ang sala mairis na. When the time of refreshing shall come from the presence of the Lord. Sadya nga moabot ang refreshing sa atubangan sa Ginoo para na ron gi-refresh na mo ron. Sa pulong sa Ginoo mo ni iyang gusto. Mao bitaw na kinahanglan nga ma-convert na ta nga kini atong sala napapa na ni nga matod pa niya pinaagi sa atong pag-usab repent wa na to usbaw sa may imong sala bit wa ba mo kabaw sa inyong sala isulti pa na ko sa inyong sala gid mao bitaw na nga ang anak sa Ginoo ang nahadlok sa Ginoo sa Malakay chapter 4 ha kung basahon na nimong Malakay anang nangalaga daw sa Ginoo nga uban ang kahadlok. Although gingon sa Ginoo dito sa pulong sa Malakay, jewels na sa Ginoo siya. Maka-discern na siya sa nangalagad o guwa nangalagad. Wala ako ka-discern, magyo ko sa nangalagad, guwa nangalagad kay nanuman kay ang gisulti sa pulong sa Ginoo wa man nabuhat sa tao. Pero kung nabuhat na sa tao, manang mahikayo ko nangalagad yun siya. For example, ako sa akong kaugalingon, nakaingon ko, Ginoo, nangalagad ba ko nimo? Muna usay, kung ako ning buhaton ang tanan mga sugo dinhi, bilang as a pastor, mo nang gimo nangalagad ko ang tao na adlok sa Ginoo maka-discern na siya what is good and right. Wa bitaw na ang knowledge
good and right, nawala na. Kaya nga naman, ilang gihimo ang good, evil, ang evil is good. Bisag dautan, good na sila. Unya ang good, gihimo nilang evil, kipulihan nila ba? Sa tubangan sa Ginoo, nangalagad sila, good na. Pero sa tubangan sa Ginoo, dili acceptable. Kaya nga naman, dinautan man. Muna ibot pasabot sa pulo sa Ginoo. Muna iyang gingon din Kinahanglan maginulsulta. Repent ye therefore and be converted. Maginulsulta og himuon nato nga na-convert na ta, that your sin may be blotted out. Nga ang atong sala giiris na. Nga kung kita nagsimba, atong ingon natong style, karon dili na. So may style ninyo atong una. Kay kinahanglan mamugro ta. Mo bitaw na nga iyang gingon din Aron, when the time of refreshing shall come from the presence of God, nasa diya nga moabot na ang pag-refresh sa imo, diya tubangan sa Ginoo, ma-receive na to. Kanya kung dili ta mag-repent, wala ta na convert sa tong sala, wala ta kabalo, gani ta kabalo sa tong sala. Abi nimo ang mga Hudiyo, wala sila kabalo sa ilang sala, pero gisulat diri ang ilang sala, do lang kabuk ilang sala. Sabi nimo sa ilang sala, nga wa sila fountain of the living water, wa sila gikuhaan og mga tubig nga buhi. Kanang fountain of the living water sa ato pa nga si Jesus Christ is the living water. Ingon ana ba mga Kristiyano, mga Gentiles, wala sila fountain of the living water kay nga naman wa sila suktihi. Sila wa sila kabalo kay nga naman giiri sa Ginoo sa ilang kamaturan. Ug naa sila ay panudlanan cistern with kanang buslot ba. Ya kita po natay panudlanan nga bilang kita gihimong vessel kay nabautismuhan ta, panudlanan kuno ay tagpulong sa Ginoo kay giwalian ta, pero katong pulong nga gisulod sa imo buslot man di ay wala pa ilan ba mo nang hinungdan nga dili gayud magamit, mo na hinungdan nga dili gyud siya mugro, mo na hinungdan dili gyud siya makumpleto, mo nang gitawag og unfruitful, dili siya mamunga. Importante ra ba mamunga kay ang sanga nga dili mamunga so ibuhaton sa Ginoo. Mo bitaw nang gingon, you are not choosing me but I have chosen you and ordained you to bring more fruits. Anang fruits that remain. Yung sao man ang fruits nga that remain. Nga ikaw makabaton ka anang fruits of the Holy Spirit. Naana nimong love, naana nimong joy, naana salvation, faith, temperance. Nga naana nimo ana ang tanan. Nya kay unsa ang pagkuana na wa man nimo usbana, kay wa makakaroon siguro kabalo. Wala yang gingon sa Roma chapter 11 verse 25. For I would not, brethren, that ye should be ignorant of this mystery, lest ye should be wise in your own conceit, that blindness in part is happened to Israel, until the fullness of the Gentiles become in. Muna yang gingon na, nga hangtod na ang mga hintel, mahimong himpit. Muna gingon niya dito, ayaw mo pag-ignorante sa mga mystery nga gibuhat sa Ginoo. Ayaw mo pagway sa inyong kaugalingon, pagtuo ba, konsit. Kanang inyo-halang, hunang-huna. Nga sa tinuod lang, giblind niya ang mga Israel. Ano man, nahitabo na sa ila aron kita makakam-in. Nga sa diya nga makakam-in na sila, o mo na nga balik ko na po sa Ginoo. Mo na sa pagkakaroon giblind lang sila. Kita po, mo nang giingon, kinahanglan magbaton tag fullness. Kanang mahingpit na kita dias tubangan nga kita gyud tinuod nga gilukat ni Kristo. Although ang Ginoo gyud si Kristo ni ani gyud para gyud sa mga katawhan. Pero gireject lang siya, mo nang niani siya dili sa mga Gentile nga diin gigamit niya si Apostol Pablo nga mahimong ministro. O bita na importante kanang gitawag og dili ta mag ignorante, kanang dili ta mag be wise your own conceit. Kabaw mo tanang conceit, kanang favorable opinion, kanang muingong kalangga kita gikuan ta mo nang gingon manghambog pa ta nga kita mga Kristohanon tinuod sa tinuod lang. Dagay gisulti ni Jesus Christ about sa mga Gentiles. Gani si Apostol Pablo niingon ayaw mo pangambog nga kamo gani gitapot lang gani.
nga matod pa niya ang tiunay nga sanga gipamutol kita pahinong gitapot lang. Pwede taputlon kay nga naman gipamutol gani sila. Mo nang muduol dito sa Ginoo bilang pagpaubos. Mo nang yang gingon dinhi ang concept is a result of mental activity. Mo nang yung mental activity kanang imong nahuna lang ba nga ikaw daw kuno ako gyud iya ko sa Ginoo ako gyud mangayo kita sa Ginoo. Mo nang yang gingon the pride, the fullness. Mo nang gingon ang synonyms ana kanang garbo o kanang wingon ka self-importance, self-glory, self-love, self-satisfaction, self-opinion. Mo na yang gingon, mao ni akong gugma sa Ginoo, mao ni ako ang hiyaya sa Ginoo, mao ni ako satisfaction sa Ginoo. Mo na yang gingon concept ayaw mo pagway sa inyong kagalingon. Ang gusto sa Ginoo gayud nga din mahibaw mo nga din giblind sila. Ngano man gusto sa Ginoo nga mahibaw ta nga giblind sila. Kay gitahagan tag chance na lang yung atuwa. Dili na ingon nga kita gigugma gyud sa Ginoo, chance lang ni. Wabitan inungdan aron ang Ginoo maapil ka, iya na lang gingon for God so loved the world. The world lang. Dili nang ingon mga tao des kalibutan. Umingon ka ang tao mo na ang kalibutan o ibutang nimo diha kung magtuon ka nga kadto lamang nahigugma pud kaniha. Mo na ang Ephesians chapter 2 verse 11 ingon pa niya dinhi. Verse 11, chapter 2, verse 11. Wherefore remember that ye being in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcised, or uncircumcision, by that which is called the circumcision in the flesh made by hands. Amo na yang gingon kita dili ta mga circumcision uncircumcised ta diha sa unod. Verse 12. That at the time ye were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel, and a stranger from the covenant of promise, having no hope, and without God in the world. Wa kitay Ginoo sa kalibutan. Mo nang pahinumduman daw ingon ni Apostol Pablo, remember nga once you are a Gentiles, nahimo kitang Gentiles. Nga matod pa niya, stranger kita ining covenant, ining promise, ining commonwealth sa Israel, kaning ilang panggobyerno. Aliens ta, matod pa niya, tagalain ta, mga stranger ta. Wala tay Ginoo, wala tay Christ, wala tay paglaom. Mo nang ipahinumdum jud. Apostol Pablo. Kay nga naman, matod pa niya, but now in Christ Jesus, he who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. Nga mo na nga itong unang panahon nga kita layo pa sa Ginoo, pero gipadool ha, midnight lang. By the blood of Jesus. Wala tayong giluwas. Gipadool lang, aron, makadool ta. Wala na mga Gentiles ni dool na. Wala na gingon niya gipangluwas na niya. Kung atong unaw-naon kanang sabton lang gud nato ba na usay ang tao ba wa dahil kasabot ba. Although na mina pero wa kasabot. Ang ilaha lang basta na lang. Mo bitaw na kinahanglan ang knowledge gyud sa tao. Namo na yang gingon nga par of man ta, layo man kay ta. Pero karon gipaduol ta by the blood, gipaduol lang ta wala tayong giluwas. Ni gani wala ta gingon giredeem mo kundi kung do na may pulong gingon nga giredeem niya mga Gentiles okay lang to pero kining sa tinuod lang kung imong i-search ayaw kalimti to nga gipaduol lang ta wa pa ta ma-redeem kay nga naman na umalabot nga redemption gani sila wa pa gani na-redeem kay do na umalabot nga redemption wala ang Ephesians chapter 3 verse 19 yung pa na Apostol Pablo. And to know the love of Christ, which passes knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God. Kinahanglan pagita mo agi og knowledge. Dili ta pwede mingon na tadayon nga naluwas ta kay gilansang si Kristo sa krus. Gipadool pa ta tungod sa blood niya. Unya kanang gugma daw kuno ni Kristo kinahanglan magtuon jud ta.
Buagi kita og knowledge. Dili ta ingon nga way knowledge, mo nang giingon, my people are destroyed because lack of knowledge. Labaw pata. O kinsa may musulti nato og knowledge. Mao bitaw nang giingon, di ta kapas kanang pas knowledge, kanang move ba, proceed, go, to go away. O kanang mo palayo ta nang walay knowledge, mo adto ta dito sa nay knowledge. Kinahanglan ang mga tao nga nakailag Ginoo, kinahanglan nay knowledge na siya. Kay magunsa man ang iya sa Ginoo, people lamang gani niya nalaglag because lack of knowledge. Wala yang gingon diri sa chapter 3, Ephesians 1-7. For this cause, I, Paul, the prisoner of Jesus Christ, for you Gentiles. Verse 2. If ye have heard of the dispensation of grace of God which is given me to your word. Tingnan pa niya, if ye have heard of the dispensation of the grace of God which is given me to your word. Nga matod pa niya, kung ikaw nakadungog man sa panahon, sa grasya, nga gihatag kaniya, ngadto kaninyo sa verse 3, how that by the revelation he made known unto the mystery, as I wrote afore in a pure words. Verse 4, whereby when ye read, ye might understand my knowledge in the mystery of Christ. Sa diya nga kita mo basa kay iya mang gisulat ni, inangnan makasabot sa iyang kaybalo sa mystery of Christ. Kanang ang kapag misteryoso ni Kristo ba, dili nang ingon nga kay nagpabautismo ta Kristohano na ta. Si Kristo mystery na, dili na may explicar kung unsa gyud na ang mga pagka-Kristohanon. Sa verse 5, which in other age was not made known unto the Son of Man, as it is now revealed unto the holy apostle and prophets by the Spirit. Nga matod pa niya sa uban daw punong mga tao, o age was not made known, wala na gipaibalo sa ila, unto the Son of Man, ngadto sa mga anak sa tao. It is now revealed unto his holy apostle and prophets by the Spirit. Karon gi-revealed ni sa mga balaang mga tao nga matod pa na sa mga propeta ug mga apostol pinaagi sa Espiritu. Verse 6, that the Gentiles should be fellow heirs unto the same body and partakers of the promise of Christ by the gospel. Muna iyang pasabot by the gospel. Mamatod pa niya pinaagi sa pulong mo nang kita karon abi nimo kini mga Gentiles mahimo lang followers o kanang mga makaambit pud ta ba sa nga makapanunod ta ini nga matod pa niya nga mahimo tang usa ka lawas pud nga partakers ta sa promise of Christ by the gospel. Makapartik lang ta ang promise sa Ginoo by the gospel, kay kung di ta kabasa ining gospel dili kita kapartik, dinuna di kita kaapil. So ang gospel mo unay nagsulti na to, pero kung wata kabalo ining gospel, unsay giingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 1 verse 16. Ingon pa niya din niya, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth, to the Jewish first, also to the Greek. Kaning Greek, mga Gentiles niya. Kaya ng mga Greek, gatong mga panahon sa panahon ni Jesus Christ. Siyempre, nawa naman si Jesus Christ. Unya katong pagtulunan ni Jesus Christ, gidala na to sa mga Grego. Ito sa Roma, sa Italy, sa Tanang, marag na kuyanap na mo bitanan. Ang unang simbahan is the Roman Catholic, is the Universal Church. Mga Greek na. Ang tawag na sa Bible is Gentiles. Muna yung gingon din namatod pa niya diya, ingon pa niya, for I am not ashamed of this gospel. Muna kinanglan may bota sa gospel of Christ. Unsa man ang gospel yun ni Kristo?
Dili na ingon nga mga pulong gayang yung ang good news, ang meaning sa gospel is the good news. The good news of God is kanang kingdom ba gikan sa langit. Ninaog dire mo na yang gingon seek first the kingdom kay kanang kingdom spiritual man guna. Unya kana mystery na in the kingdom of heaven. Wanang gingon para sa ilaha without parables na about kingdom nila nga mga simbahan, mga lugar, pero kita karon ang kingdom sa Ginoo spiritual. Sa tinuod lang. Mana yang gingon mystery, the kingdom. Mao na yang gingon din niya. Nga matod pa sa verse 5 sa Ephesians chapter 3, balik na ko ni, which in other age was not made known unto the Son of Man, as it is now revealed unto the holy apostle and prophets by the Spirit. Ang uban manggod ha, wala gid ni gikuan niya kay naa man mga without, mahitabo po na sa tuwa nga kaniadto pag gid wala ganit tay layo ta sa Commonwealth sa mga Israel, lawa pa nga kita pwede ta mga without. Hindi ko magsimba lamang ta nga pananglitan lang ni kay ikaw nagasimba. Nga moingon ka lang ako naluwas, wa gyud ka naga na paningkamot. Mawitan ang ningon ko ninyo kung kitsa madaygatan ang knowledge. Nga kanila wa man. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 7, mo na hinungdan ningon si Apostol Pablo nagpropesya, ever learning and never able to come to the knowledge of the truth. Sige tuon, nga di gyud sila mo adto sa kay balo sa kamatuoran. Mahitabo po na sa tuwa bisag magsigit tag tuon. Wala nga kinanglan ang knowledge kung kinsa gayod ang gitagaan og knowledge. Mo bitaw na nga ang pulong sa Ginoo is mystery. Tinago ni kani adto pa pero karon gi-reveal kag kinsa man gi-reveal. Isaiah chapter 28 verse 9 ingon pa niya, whom shall he teach knowledge? And whom shall he make to understand doctrine? Them that are weaned from the milk and drawn from the breast. Kasabot mo ini kung basahon ninyo ni. Matod pa niya, kang kinsa man niya gitudlo ang kahibalo, o kang kinsa man gibuhat niya ang understand doctrine, kanang makasabot sa doktrina, sa mga pagpanudlo, ba, bisag itudlo nimo, nakasabot ba ng mga tao, gani sila giblind, kita pa kaha, maubitaw na kang kinsa man ni, nga matod pa ni Isaiah, them that are weaned from the milk and draw from the breast. Mana kung ikaw wind, kanang wind, ang meaning sa wind, kano sa dictionary, accustomed, a young child or animal to take food otherwise than by nursing. Kanang wind is kanang gitawag o kanang gilutas ba, gilutas. Ibaw mo mga gilutas, mga ginikanan ni kabaw na ni isla. Kanang bata nga dili na patot yun. Unya katong dili na patot yun, gusto gyud mangitag tutoy. Mukaon gyud mangitag gyud gatas ba? Kanang gusto gyud niya kanang gatas kanang nga din diha sa gikan. Unya kung lutaso na siya, mangita pag yun, mangita. Mo nang giyong gilutas giwin daw. Inguna na ang giingon ni Isaiah. Kanang the milk from the breast. Kanang gikan sa kanang gusto sa gikan sa dughan sa inahan. Mo nang mga tao gipanglutas. Unsa man ang gipanglutas? Kanang gusto gyud ba? Gusto gyud og milk ba? Kanang makakaon siya ba? Gusto gyud makakaon. Mo na ang mga gitagaag nalit katong gusto. Katong dili gusto. Kanang sama sa mga gitawag og gilutas nga mga bata. Paglutaso na nimo, mangita gyud muhilat gyud kay nga naman mo man iyang naandan pero kay gilutas man wala mga tawo gipanglutas gusto na sila og pagkaon. Mo na ang mga gitawag og gitagan daw sa Ginoo og knowledge katong mga gipanglutas katong nabati nila kanang gusto pag yun sila makaon. Unya kay giusab man mao na nimong kaon kay dako na ka tiguwang na ka. Ingon pa ni David sa Psalms 131 verse 2. Surely I have behaved and quiet myself as a child that is weaned
of his mother. My soul is even as wind, child. Tanawa. Ang iya daw ang panang kalag ingon sa usa ka gilutas nga mga bata o gilutas nga bata nga dili unta siya biyaan, gusto niya milk yun. Oh. Manang gitawag og lutas. Manang niingon si David, surely I have behaved unquiet. Ako nagahilom gayod sa akong kagalingon, ingon nga, child, that is wind. Hilom lang siya, nganong gilutas siya, nga mo ni kay nga naman, ilisan na siya og pagkaon. Anang pagkaon yun sa tao yun, dili lang kay milk. Although makita ni mo, kanang bata nga gilutas, nag-desire yun nag-milk, di ba? Muna ang mga tao nga gitagaan og knowledge sa Ginoo katong nag-desire. Kay gilutas naman mo, niya gusto pag yun mag-milk. Manang kanang bata nga pakanon na gani kanon, milk pag yun na iya, milk pag yun na. Ako nakahiring magkuha na itong unang panahon. Pakanon nagkanon, pero mo, di pag yun, mungita pag yun, gatas, nga di pakaon sa iya. Mabita ng hinungdan, ningon ang pulong ni Peter, nga nadunggan niya ka Jesus Christ. As a newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. Tanawa. Ingon nga, usa ka newborn. Bago ka bang natao ba, nga nag-desire ka og sincere milk of the word, that ye may grow thereby, aron ikaw mutubo. Muna nga ang bata, aron mutubo, kinanglan patot nyo na, niya ang bata, desire ginang niya, aron mutubo siya. Dili pwede ng bata di mangita og gatas. Muna nga mga ang iya sa Ginoo, like a newborn babe, desire the sincere. Muna katong gitagaan niya katong mga nag-desire ba og knowledge. Kaya nga naman ilang mga tao atong unang panahon, mga Hudiyo, wala na sila nag-desire. Gani na ipulong giningon. Pangkinsa man kami mo desire ana imong knowledge. Unsa may makuha sa among pagpangalagya di kanimo? Wa gid nila gidesire ang knowledge sa Ginoo. Mo nang ningon siya, my people are destroyed because lack of knowledge. Although naa sila in knowledge, pero kulang kay nga naman wa man sila nag-desire. Wa bitaw nakitang mga Kristohanon karon, mga Gentiles, kung wa ka nag-desire og knowledge, matawag rigapon kag lack of knowledge. Unya kanang mga tao nga bisan gani sila, mga lack of knowledge, gilaglaw pa ka, kita pa ka. Mo bitaw na ang gusto gyud ni Peter, as a newborn babes, desire the sincere milk of the word. Mo na mga tao gitaga knowledge. Sa 2 Peter chapter 3 verse 18, walang niingon siya dito ni Peter, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kinanglan mo tubo tao. Nya unsa may makapatubo na to? Milk man. Mo na inungdan itong unang panahon, milk atong ginainom. Nya kung ni-grow ta, milk lang day kahapon. Gihimo na ganitang mga gitawag o gilutas, kay nitubo naman ta. So dili na milk ang ato ang gikinahanglan. Unsa naman itong gikinahanglan? Kamo bito ng hinungdan nga niingon siya din sa Hebrews chapter 5. Sa chapter 5 verse 11 to 14, ingon pa niya din niya, of whom we have many things to say. I heard to be uttered, saying ye are dull of hearing. O kang kita kani mga butanga nga akong gisulti kaninyo, nga lisod gayud ipasabot o isulti, nga nag-ingon tungod kay kamo dull of hearing. Kabang sa nang dull of hearing, habol ba? Nga inyong paminaw gani, bisag kung saan pagwali, di gyapon kasabot. Sa man iwali na ko aron makasabot mo, kani pulong ako